2025 December Semi-Annual Training. Ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan, magsinati, magpahimulos ug magpadayag ni Kristo 4. Ang ikalima nga simana nga naguluhan, ang kahoy sa kinabuhi. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals nga gibahin sa tulo ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mao ang una nga pagbahin nga nagisgot sa pinadayag. Ang Roman numeral 2 mao ang ikaduha nga pagbahin nga nagisgot sa kasinatian. Ug ang Roman numeral 3 mao ang ikatulo nga pagbahin nga naghisgot sa aplikasyon. Karon mo adto ta sa una nga pagbahin nga mao ang pinadayag. Sa Roman numeral 1, si Kristo nga kinabuhi maoy realidad sa kahoy sa kinabuhi. Kini nga Roman numeral naghisgot, si Kristo nga kinabuhi maoy realidad sa kahoy sa kinabuhi. Ang sentro sa universo, ang kinabuhi maoy tumong sa kabuhatan sa Dios ug ang tumong sa kompletong kaluwasan sa Dios. Bugna 22:2. Ug sa daplin diri sa pikas, daplin sa suba, mao ang kahoy sa kinabuhi nga namunga sa napulog duha ka bunga nga matag bulan mamunga sa bunga niini, ug ang mga dahon sa kahoy alang man sa pag-ayo sa mga nasod. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints nga naghisgot. Si Kristo nga kinabuhi mao'y realidad sa kahoy sa kinabuhi. Point A. Sa Biblia kanunay naghulagway ang kahoy sa kinabuhi ni Kristo nga pagkalawas sa tanang kadato sa Dios nga makaon nato sa pagbutang sa Dios sa tawo at ubangan sa kahoy sa kinabuhi. Nagpakita nga gusto sa Dios nga dawaton siya sa tawo nga kinabuhi niini pinaagi sa organikong pagkaon kaniya ug metabolikong paghilis sagol kaniya aron mahimo gyud ang Dios nga inigumol sa pagkamao sa tawo. Point B. Sa Bugna 2:7 nagtimaan ang kahoy sa kinabuhi sa gilansang sa krus, gipasabot sa kahoy nga tabla, ug nabanhaw gipasabot sa kinabuhi sa Dios nga Kristo nga naa karon sa iglesia nga ang kahingpitan mao ang bag-ong Jerusalem nga niini gilansang sa krus, ug nabanhaw Kristo maoy kahoy sa kinabuhi nga motilog sa tanang tinubos sa katawhan sa Dios hangtod sa eternidad. Human nato makita ang una nga pagbahin nga mao ang pinadayag, karon mo adto ta sa ikaduha nga pagbahin nga mao ang kasinatian. Sa Roman numeral 2, ang mga babag nga mahinagbo sa kinabuhi sa Dios. Kini nga Roman numeral naghisgot, kinahanglan makita nato ang mga babag nga mahinagbo sa kinabuhi sa Dios sa sulod sa tawo. Galatia 2:20. Gilansang nako sa cross uban ni Kristo, ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang kinabuhi gikinabuhi ko karon sa unod, gikinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma nako ug nitugyan sa iyang kaugalingon alang nako. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga subpoints. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga subpoints nga naghisgot ang mga babag nga mahinagbo sa kinabuhi sa Dios. Point A. Ang unang problema nga mahinagbo sa kinabuhi sa Dios sa sulod nato mao nga wala ta makaamgo sa kangitngit sa tawhanong mga hunahuna nato. Point B. Ang ikaduhang problema nga mahinagbo sa kinabuhi sa sulod nato mao ang pagminaot. Point C. Ang ikatulong problema nga nahinagbo sa kinabuhi sa sulod nato mao ang pagsupil. Point D. Ang ikaupat nga problema nga nahinagbo sa kinabuhi sa sulod nato mao ang natural natong katakos. Ug point E. Usaray sulbad ning tanang babag sa sulod nato moagi gyud ta sa krus ug padugmukon ang krus kanato. Kung gusto ta nga dili maulang ang kinabuhi ni Kristo sa sulod nato, musinati gyud ta sa pagdugmok sa krus ug pagbatukan ug ipakuha kining mga babaga. Human nato makita ang ikaduha nga pagbahin nga mao ang kasinatian. Karon mo adto ta sa ikatulong nga pagbahin nga nagisgot sa aplikasyon. Sa Roman numeral 3
ang paagi sa pagkaon ni Kristo nga kahoy sa kinabuhi. Kini nga Roman numeral nagisgot aron makaon nato si Kristo nga kahoy sa kinabuhi, paunahon gyud nato siya sa tanang butang nga mao ang mahigugma ta kaniya sa unang gugma. Magpapugos ta sa iyang gugma aron isipon ug himuon nato siya nga tanan sa atong kinabuhi. Bugna 2:4. Apan dunay usa ka butang nga batok ko kanimo, nagibiyaan mo ang una mong gugma. Kini nga Roman numeral dunay 18 ka mga subpoints nga nagisgot ang paagi sa pagkaon ni Kristo nga kahoy sa kinabuhi. Point A, ang paghigugma nato sa Ginoo sa unang gugma, ang pagpauna kaniya sa tanang butang, pagkaon man kaniya nga kahoy sa kinabuhi, ang pagkaon kang Kristo nga kahoy sa kinabuhi sa ato pa, ang pagpahimulos kang Kristo nga atong sangkap sa kinabuhi, maugyud untay unang butang diha sa iglesyahanong kinabuhi. Point B, nag-agad sa pagpahimulos nato ni Kristo ang sulod sa iglesyahanong kinabuhi. Labitang mopahimulos niya, labisab nga modagaya ang sulod niini. Point C, ang pagkaon sa kahoy sa kinabuhi sa paraiso sa Dios, New Jerusalem. Point D, nagpahimulos ta sa gilansang sa krus ug nabanhawng Kristo nga kahoy sa kinabuhi, ang sangkap nga kalanon nga naa sa atong espiritu. Point D, nagpahimulos ta sa gilansang sa krus ug nabanhawng Kristo nga kahoy sa kinabuhi, ang sangkap nga kalanon nga naa sa atong espiritu. Point E, kung paunahon nato ang Ginoo sa tanang butang ug mintinahon nato ang pagkaon sa gilansang sa krus ug nabanhawng Kristo nga kahoy sa kinabuhi sa tibuok adlaw. Point F, kung dili ta magpahimulos ni Kristo nga kahoy sa kinabuhi sa iglesyahanong kinabuhi karon, siguro gyung dili ta makaambit sa kahoy sa kinabuhi sa panahon sa gingarian. Point G, kung ituboy sa katawhan sa Dios si Kristo, paunahon siya sa tanang aspeto sa ilang pagkinabuhi, dunay pagpahiuli o pagkadasig pag-usab. Point H, paunahon gyud nato si Kristo dili lang sa atong pagkinabuhi, kundili sa tanang pagmensahe sab nato. Point I, mabination gyud tang mahigugma niya nga atong hari. Point J, pagpauna kaniya sa tanang butang, paghimo man kaniya nga atong sentro, ang sentrong nagkupot nato ug universo nato ang atong tanan. Point K, pagsudong man nato sa iyang katahom ug pagpatambag ni Jehova sa matag detalye sa atong Kristohanong kinabuhi ug buhat. Point L, magpadominar, magpadumala, magpamando, magpagiya ta sa nasagol nga espiritu. Point M, walay nagulang tali nato og sa Dios ug nga napuno ta sa langitnong palibot, kahimtang og sitwasyon sa nagdumalang presensya niya. Himuon siyang hari nato ug pabuton sa ug paharion siya sa atong sulod. Point N, hinumduman nga ngalan ni Kristo sa tanang kaliwatan ug daygon sa kanasuran pinaagi sa mga balaang madaugon ug mga masikahari niya. Point O, ang mga mananaog nga gihulugwayan sa Sion mao ang takasan ug pinaagi nila mubalik ang Ginoo aron managiya sa tibuok yuta. Point P, iisa ang inyong mga ulo o mga gangaan ug magpaisa mo o mga pultahang malungtaron ug musulod ang hari sa himaya. Kinsa man ang hari sa himaya? Si Jehova nga kusgan ug makagagahom, si Jehova nga makagagahom sa panggubatan. Kinsa man kining hari sa himaya? Si Jehova sa mga panon, siya ang hari sa himaya. Point Q, kung magpasakop ta sa pagkaulo ni Kristo ug magpasakop sa iyang trono, makadawatag kaayuhan sa tanang pagkamao niya diha sa balaudnong katupsanan ug organikong kaluwasan niya aron masama ta gitsura sa Dios sa himaya diha sa dagayang kinabuhi niya. Point R, kadtong nang labas sa ilang mga kupo sa nagtubos nga dugo ni Kristo, dunay katungod nga mopahimulos sa kahoy sa kinabuhi, isip walay katapusang pahat nila sa balaang syudad sa paraiso sa Dios sa eternidad. Ang ikalima nga semana nga naguluhan
Ang kahoy sa kinabuhi, kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals nga gibahin sa tulo ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mao ang una nga pagbahin nga nagisgot sa pinadayag. Ang Roman numeral 2 mao ang ikaduha nga pagbahin nga nagisgot sa kasinatian. Ang Roman numeral 3 mao ang ikatulo nga pagbahin nga nagisgot sa aplikasyon. Roman numeral 1, si Kristo nga kinabuhi mao'y realidad sa kahoy sa kinabuhi. Roman numeral 2, ang mga babag nga mahinagbo sa kinabuhi sa Dios. Roman numeral 3, ang paagi sa pagkaon ni Kristo nga kahoy sa kinabuhi. Daigon ang Ginoo.